na ay makaon kada adlaw. Hasta nagana na yung request na rin, ma'am. Si Boss Ronix Iran from Malabuyok, Cebu. Ay, hello, mga taga Ingon Malabuyok. siya, ma'am, daghang yung kain niya, pero gamay na Sige mula po lang. na itong oras. Please, in town, kung palaron ka, Gob, i-priority kita ang health Yes. sa katauhan sa mga hospital at timana in town, madam. Nag-andam na taana, no? Mga doctors sad nga naa diri sa tuang Sugbo, willing kay mutambang, wala lang gi coordination mo ni among nabantayan, wala may po kay system sweldo. of coordination also. Karon ang atong mga specialista diri sa Cebu City, willing sila mutabang sa probinsya, no? So it's just a matter of asking for help. Mo ni problema sa current administration karon, di manggod mga yug tabang, miingon magudayon og don't mess with us. Nga kita karon- kinahanglan tagtabang. Karon, you are messed. Oy, wa ko next. si